Pangayo o kamo hatagan. Pangita o kamo makakaplan. Pagtuktok o gablihan ang puntahan alang kaninyo. Kaya ang tanang mangayo hatagan. O siya nga mangita makakaplan. O ang puntahan ang You can go on. Ako Ginoo, kaluluwa sa ako. bansa. Dali, yuk! Inumdumi ako, Jesus. Kung ikaw maghari na. Isaat ko. Karon, adto ka sa paraiso. Uban ka na ako. Lahang gi-prepare ka ron, oh, lamia, oh. Makalimot ato sa nganan, eh. Ha? Si TV Wanil. Mi. Okay, sige pa. Apoy na, Pastor. Okay. Pastor Neil. Bebe ako. Ang Diyos, salamat o Diyos sa imong kayo, salamat Ginoo. Na ikaw nagagiya ka na sa among mga pagabuhaton o Diyos sa among kinabuhi. Sa ilabi na Ginoo sa buhaton, ngayong ipiyal ka na mo Ginoo sa Lighthouse Cambridge Church. O salamat diri sa kansong ka o Diyos, panimala ni Bro Marvin o Sister Eloy Lorna o God. Ikaw Ginoo naghatag ka nila kasing-kasing mudawat sa mga kaigsuonan diri Ginoo para sa buhaton Ginoo. Dalaygon ka o Dios. Salamat sa pagkaon sa Lord nga giandam o giampo Ginoo nga makatag ni kusog sa akong panglawas o Dios. Salamat sa panimalay, Lord sa family who prepared this food o God. O salamat sa mga kamot nga nag-andam ni Ginoo. Ikaw maghatag og pinilo nga mga panalangin sa tagsa nila ka kinabuhi o Diyos. Dalaygon ka o God, ikaw magiya karon sa buhaton Ginoo sa film showing o sa feeling o God o binignit Ginoo. Dalaygon ka o Diyos, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Nayugtong. Unya, miadto siya sa Nazaret, diin siya magdako. Siyas lamang ang makatuman sa mangsa. Unsa na ang pagibaw? Sa walay duha-duha, inyong isulti ka na kung panultihon. Tambaling imong kaugalingon, doktor. Moingon isab ka mo. Himo ang kini sa kaugalingon lusod, sama sa imong gibuhat sa Kapernaum. Sultihan ko kamo. Nagsabot sila ngay hug siya sa pangpang. Pagbiadto sa Kapernaum o sa kalungsod sa Galilea. Ug mitunga si Jesus sa bungtod aron magampo. Ug nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi.
Ug pagkaadlaw na, ipili niya ang 12 kanila kay ginganlan niya ang apostolis. Si Simon nga ginganlan usab niya Pedro. Ug si Andres nga Ikaw ang Mesiyas sa Diyos. Ayaw ko mong panugilo ni ini. Ang anak sa tao kinahanglan mag-anto sa bisalikway. Patyon siya. Apan sa ikatulog ka adlaw, banhaw. Kita ka skandal. Formal lang. How clearly the sky reaches God's glory. Each day and month to see how the following day. Each night repeats its to the next. Ado na ba'y muuban ka na ako? Musunod akong tutudlo. Apan, mapauli na ako. Huwag manamilit sa akong banay. Kinsa ka to magsugod pagtaro niya magsigig dingit dili angay sa gingharian sa Diyos. Kunan. Ikauaw usab siya sa anak sa tao sa iyang pagbalik sa iyang himaya. O sa himaya sa amahan o sa mga balaang anghel. And goes across the Timan igri. Adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nilang gingharian sa Diyos. thinking life from its Naayo sa Panginoon. Natigalahan. Tudloy kami sa pagampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga disipulo. Kung magampo, ingna, amahan nga naa sa langit. Simbahon ang ngalan mo. Maghari ka kanamo. Tumano ng imong pagbuot din sa yuta ingon man sa langit. Ihatag ang among kalanon na adlaw-adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa kadaot. Luwasay noong kami sa daotan. Pangayo ug kamo hatagan. Pangita ug kamo makakaplag. Salig. Padaka nga mong pagsalig. Kung ang inyong pagtuo imong kadako sa liso sa mustasa, makaingon ka sa punuan sa sikamoro, maluka ka og balhin ngadto sa dagat ug kinimutumang kanimo. Ang tentasyon nga makasala, moabot gayon. Apan alaod siya nga mauhinong mustasa sa iyang uma. Miturok ko niya og nahimong kahoy, og nagsag ang mga langgam sa mga sangani ini. Wa ko makasabot sa iyang gipanulti. Nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa muhis o sa mga makasasala. Ang mga way sakit, wa magkinahanglan og doktor kundili ang masakiton. Wa ako mo anhi alang sa mga matarong nga maghinulsol kundili sa makasasala. Sultihi kami mahitungod sa gingharian. Aduna pa baylain? Ayaw kahadlok gamayng panon, kay nahimutang inyong amahan sa paghatag sa gingharian.
gwardiya! Pauga, gwardiya! Nasayod ako nga daghan ang mila kaniya nga hari. Hari? Hari sa makililimos ug mga kawatan, daghan ingon niya na kani adto mo abot mo ingon nga mao ni sila mulakaw di kalimtan na. Ayaw pagpakabuta. Daghan nga minaw kaniya. Ang mga tao miday kaniya. O giingon nga si hari. Pahimangnuan ko ikaw. Kung kining tawhana magsabok jud dinhi, ikaw ang manubag. Nakapamakak man tanong, sala. Isa nagunahuna lang kagdautan, sala ingon ang Bible ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Mao na nga si Jesus Christ na tao sa kalibutan ug nagpakamatay sa krus para maluwas ta sa atong mga sala. Diba bataan na? Nanuman si Jesus wala siya'y sala. Kaya to ninyo nga ilansang sa krus? Sakit kay tuoy, no? Pagay ako dili kay ko katutok inig mata pag-ay sa Ginoo. Ingon ang John 3:16, for God so loved the world kay higugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, mao gipadala niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo ug mudawat kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Usa ra jud ay purpose si Jesus kanang namatay siya sa cross. Gusto niya makaangkon ikaw ug ako sa kinabuhing walay katapusan. Asa man na? Sa langit. Sa langit. Praise God. Isa ganon matug langit. Amen. Mo na hinungdan mga bata nga naami karon. Gusto na mo isangyaw sa inyo ha nga ang langit naghulat nato tungod kay gipakamatyan na ta ni Jesus. All we have to do maulang ang pagtuo nga siya nagpakamatay sa krus para sa atong mga sala. O atong itugyan ang atong kinabuhi niya. Kinsay andam, mutuo, mudawat ni Ginoong Yesus. Andam ba ta? Amen. So, kung andam ka, ang gihangyo ka sa pagduko sa imong ulo, kay nya usga lang, kay para nga makadungog po. Iyong ta sa atong mata, o pag-ampo ta, isipan kini nga pag-ampo nga imo gayud. Imong isulti nga to sa Ginoo. Amahang Diyos, daghang salamat sa imong dakong gugma. Imong ipadala, imong bugtong anak, si Ginoong Yesus. Aron mamatay dito sa krus, aron ako makabaton, ug kinabuhing dayon. Pasayloa ako sa akong mga sala. Ug ako karong abrihan, ang akong kasing-kasing, akong pasudlon, si Ginoong Yesus, na akong Ginoo, ug manluluo nga tao, sumala sa imong kabubuton. Salamat sa kinabuhing dayon, nga imong giandam, alang kanako. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kinsay nagampo ang story. Okay, magampo pod ko alang sa binignit para iserve na while nagpadayon ta. Okay ba? Okay. Sige, let's pray. Lord, salamat sa mga katawhan nimo, apil ang mga kabataan, Lord, nga nianhi karon og niduyog sa pag-celebrate namo sa Semana Santa, paghinumdom sa imong gibuhat, sa imong dakong gugma nga rika namo. Salamat sa imong pagpakamatay sa krus. Medam. Dili ba? Ikaw ang Mesiyas. Luwasa ang imong kaugalingon.